Hi guys, it's a beautiful day. This is YEL, you're real, and my name is Yel. Ang first vlog na ko kay mo akong start na pag-vlog sa YouTube. Then I'm gonna make some content na tawanan. Ambot lang kung katawanan ba siya. Basta akong i-prank akong mama. Tas ako kabalo kung sa resulta kaya akong mama. Maldita kayo basta. Kapuangan. Okay ba sa resulta ni? So karon kay hagad pa kay ko. Sige pa kayo na. Wala pa ko'y ligo. Tas hapit na 11. Kay hapit na po 11 gikan mo ko duty. Need pa ako matog. So tigmatan lang ako ang content. Hi guys. Karon kay man ako ligo. Tas kanang magsugod ako sa akong vlog karong adlaw. Tas nako karon sa luyo sa mua kay kung adto ko dito sa sulod mahibaw ka na sa akong mama na siya may prank. Tas kibalo siya na mag-vlog ko karon pero yung hibawan akong buhaton kay akong ipakita kung unsa mong buhaton sa taga-adlaw sa kanang quarantine sa akong buhaton sa quarantine. Tas mo to abi niya na dili siya i-prank pero i-prank day siya day. So guys, kaon sa ko tas ako na niya play kung mag-vlog na sa akong buhaton sa quarantine pero siya mo i-prank. Quick sa mga igsoon. Hi guys. So, hi guys, my name is Yel and muna yung small house day guys. Nagsugod na ako sa kanang quarantine edition na mo. Quarantine edition kintahay. Muna ako igsoon. So, paila-ila ta mo sa akong mama guys. Muna akong mama. Ma, hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Kumusta ka vlog? Kumusta ka vlog? Okay ra ka vlog? Okay ra ka vlog? Muna akong mama guys. Kuya king naong sa. So, muna sa among balay, muna siya padung. Ay, dili na mo balay ang background Dimitri. So, mo din mo gyabangan day anak ko mama. So, muna sa dre among taas. Ya, kani sila kay mo ni akong mga suod. Sigo tanaw sa kong buhok guys kay butang ano. Daw magpupo ako now. Unsa magibuwa mo pagpuod siga tubanan sa amin? Ina nang pag na nang siga din mo. Unsa gani ka nang unsa mo kuan? Yo mo eh. Hi guys. Tara. Stop ng kamera. Sigas matas adlaw. Kasabaan ni mama. Kasabaan mi mama. Ano yung balay guys? Kantangon ko na ng kanon diyan. Ang sawag ka. Ang sipa namin uy. Tingnan mo ko na dinhan. Suga. Ayag ano. Mura na mo buhaton guys, taga-adlaw guys. Mura na mo buhaton sa mama atos gawas kami. Pag nga lagi daw. Pag ngon gipaw nga suga guys, ngit kita kani mo naong guys. Ano si mukha na guys? Pangugas na dyan, kumagkuhan ko. Wala na ay. Pagbiti, uy, kaya kita laon na oh, matug na pug ka. Hindi mo matug. Oo, kasi uy, so. Kumakuhan ko sa uban ni mama. Oh, ano yun? Mura na mo balay guys. Kasi hugas eh. Ako. Ay dili lagi mo balay nganong kadaghan naman eh. Ano si mo ko pangangkon? Ako ba ka rin nabunto? Katawan gusto ko mama.
Pangugas na may. Sino siya gawas-gawas? Ali, ay. So, magapo na lang sa... Mag-ibot ko ba ni mama? Ali, uy. Padung ko sa gawas. Padung ko sa gawas. Nolong isa magditulik. Naku, Ang mama. dalian man ba, oy? Na may humigas nga. Hugas. Hello, mother. Ano no, mother? Banday panakdak na ha, kung way ganang muhugas, ayaw hugas eh. Kay ba manay ka pang buak sa gamit, hurot ganit tanang basong bildo. Ayan na ni Dua, ay. Nangalain bitong timplada nin duha. Ngano ni sila? Huh? Nangalain nilang timplada. Anak ko, di ka ganyan pasama ka ro. Unsa man na? Unsa man na operation ni hinuban? Unsa na? Hinuban tawagan na. Unya na lang na may, unya na lang na may. Isuroy ta mo padung luyo ha. Kitaan to mo dito unsay nasa luyo. Karong guys na trigger na si mama. Na trigger na nila Dua. Muni padung sa luyo. Kim, tabangi ko, Kim. Kim tabangay ko na Kim napaita sa nimo eh. Ano yun, paibot mo pa si mama? Ay na lang, ay na lang, ay na lang. Ang tama siya, pati siya magpasamo. Ay na lang. Dito siya ganyan sa mukbong. Gamay na lang yung kuwang, ipang-itsa ko na sa gaang ron. Kisa man ni sa gang mo. Basta lagi. Uwang may gana man lihok, ayaw lihok ka. Sige matug dako uy. Ako sa niyam nang Dua. Di pa paniud to na gayon mo, aron mo makatog. Kim tabangi sa to Kim. Sorbera niya mo, di naman magpinagdanay. Sumaut na guys na trigger na si mama. Apa ba? Ngayon nasa ako eh. Kaya huwag naman. Gunahan na kuan. NANI?お前はもう死んでいる。Kabangan ra kanila ma. It's a prank! Char. Di ba may nag-away? Maprank ko niya mo ani rog ano. May nag-away. Joke lang mo, nunsuto mo mo to. Kami magutulong mo hindi naman. Kahit sa vlog, may sa vlog, hi vlog. Sige naman, hi vlog. Sige naman, ma. Sige naman. Hi vlog sama. Hi vlog sama, hi vlog. Ay, magwanda sa upan yun. Kabungan na lang, Janix. Susay na yung na-prank, guys. Mana din ha nya Mama! Na mga isi maistorya ninyo. Kisay nag-yaw-yaw! Mama! Sakito. Gawin na ba na hi vlog? Ay, blood. Mission success, guys! Ayaw, ibutaw. So mao to guys, ang first vlog. Suko kayo ko mama. Walay-walay ka ng steady cam kay naman sila sa gawas, abi na ko nasa ato sila sa sulod, ila palaguton niya, nigawas man si mama mo na wala na steady cam, na murag naputol-putol ako ang camera ba. So, I hope maka-understand ra mo guys, makasabot ra mo ato. Pero guys, suko kay mama na ko guys. Hadlok pagkasuko niya. Hadlok na kay ko siyang naong kay basta masuko ko mama man good kay.
Basta masuko siya kay isu kayo. Padlok dugay kay maulian. Si ato siya pong tanon, ato pong tanon. Unsa man imong na feel na Frank? Lingaw. Tug-ani ka mama. Kata siya guys kanang kuan. Lingaw kay kanang Lingaw di kita. sabi tayo mit ganahan gid masakos mama kay grabe kay masako. Na naghugas na gid sa giya kay tinuod na panghugas gid. Ako'y gamit. So ato pang tanon ang usa na to ka kauban ako man. So what's up Kim? What's up yung masulti Kim? Listen kay, prank yun si mama kay kanang unsa na kanang na-prank na namo sa una way. Abi ko dinapod mo to. Nakakalbaan ka bay. Basta, Isog na kayo. Wala na mo ako nang isog na kayo no. lagi wadlo ko mahapakan na mo ko. Tara na mama, inulian na. Naulian. Nahi-vlog siya. So guys, mo to siya guys. Kanang first time na ako nagbuhat og vlog, tas abi na ko dili mo tuos mama namo. Student na yung hadlok ko pero grabe. Abi na ko dili ma-success siya ako bay kay ano sa ne? Abi na ko dili sa ma-success ba kay pag first gud among plano ato nang pasukon sa sulod. Moto akong giandam ang kamera anta dito. Tas dito man sa gawas. Tas sila ni gawas man sad sila. Nya ila ding giplano kay sa hugas na sila mag-away. So moto, walay steady cam gid mo to unta makasabot ra mo sa akong first vlog guys na. Tas di pa ko maayo po dani na vlog. Salamat sa pagtanaw. Thank you so much guys for watching this vlog. Untayin niyo ko i-subscribe og no hate just for fun. Bye.